Di ang buhaton ron saan mo pagdipinsa kung bakit saan mo pagdipinsa kung tumba ka sa away. Hindi ka dapat mataranta o matumba ka. Kaya ang uban kung matumba, mao man buhaton kung natumba ng uban. Okay alamag, wa ka na ibaw sa imong buhaton. Ana away mo, tumba ka, wa ka balon sa buhaton. Mo ni kasagaran may tabo kung ka balon sa away. Sa tumba. Igo pas na igo na kadre. Igo na kadre, wa ka balon sa buhat. Mao ni simple ng buhaton. Mo siya mahitabo kung wa ka kabalo yun sa imong buhaton. Mo ni mahitabo kung matumba ka sa away. Mo ni imong buhaton. Tumba ka. Di mo siya kadulon, gamitan ni mo batid. Basta siya kamay, hindi mo sa tawa, yung kamot diri. Tawa, dool siya, dool. Go, diri. Diri sa paa. Di ka pa dool niya. Di ni mo hunungan ng pati di mo tiil, kanto may siya. Di. Diri, kung asa ibakante, mao yung sudlan sa patid. Kada mga importante, paa, tiyan, ulo. Saka asa, kay once, mapangilan ito, hindi mo nakasulod. Wala yung forma. Hantod, open na siya. Mapalayo siya maigo. Tasay. Hantod. Hantod, makabarog na ka. Makatindog, nagbalik. Adoan ni mong baton. Pag ginawa sa ako niya na buhata. Inhale. Exhale. Di ba? Sige. Basta mo ito, patiri lang. Patidik. Kadoan ni mong baton. Balik ka na ako ito muna. Ang pati di mo kusog. Kusog ang pati na. Kadua. Uban, kung nasakyan na, di mo dyan natuyon. Bisan pagkabalo ko ba dili, basta maunan ka. Ano yung buhaton? Nasakyan na ka diri, kung taon ka. Inyong balik ko gamit itong sagang in, out, ug in. Kung nakatrigi ka ng sumbag, anak. Kung dirigi ka, anak. Kung nakasunod ng sumbag, anak. Tawa. Muna siya. Dito sa. Ito, makakuha kang tsamba. Ya, kontra naman mo. Street fight man ha. Pwede naman siya na, Andre. Tiri ka. Sumbag. Sakay balik diri. Ano ka? Pwede naman na, Andre. Tawa ka na. Sumbag. Pwede naman si Condrick. Sagal ka? Pawa, po, kaya bukata kayo. Di mo na siyang pawa, may bukata. To. Di ta mag-gloves. Balikon rin ako to. Kung di na sumbag. Mahal siya. Tarong mo na. Mara siya, gibuhat, mahigda mo kabarog. Sa klase na sagang. Triki kan sumbag, kontra. Pika sumbag mo sa. Siya. Sa sumbag. Moro siya. Kung gayag daw mo moro, gamitan tong walas gidakon, paigusundra. Ana, kung wala kay glove, anong mata? Ano yung kay kutasan na ko diri. So guys, moro. Thanks for watching. Tama. Bitok.
see you in our next vlog. Thanks for watching. Bunol bunol again. Thanks. Bye.